We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan ug kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Luan Mirondina. Live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Cecil Kibod Castro. Usang patay, samtang usa ang angol sa natabong sunog sa barangay Punta Prinsesa nining Dakbayan sa Sugbo. Moabot sa 655 ka mga panimay ang naugdaw. Arson ang gitumbok nga hinungdan sa maong sunog. Ani ang report? Gikatahong nagsugod ang sunog sa panimay sa Banayng Daniel sa Sitio Tuburan pasado alas 5 niadtong Sabado sa hapon. Ug tungod kay sikit-sikit ang mga panimay ug sagad niini hinimo sa mga light materials, paspas nga nakakatap ang kayo sa mga kasikbit nga sitio, ang Sitio Trinidad, Arca, Enriquez ug Mercom. Gisaka sa 4th alarm ang sunog ug miresponde na ang mga fire truck sa mga silingang lungsod ug dakbayan. Alas 9:29 na nakontrolar sa kabumbiruhan ang sunog. Usa sa mga miresponde, si Fire Officer 1 Kent Anthony Gargao, sakop sa Pardo Fire Substation, nahiagom og first-degree burn sa naong. Samtang nakalasgyud ang usa ka residente sa dapit nga giila nga si Ebert Finiza, 40 anyos. Mugawas gito siya unya. Kuha naman kayo na palibutan naman siya sa kayo nga ug aso. So wa na gid siya kalutsan mao to nga na kuha gid siya. Pagkabuntag sa Domingo, dayag na ang gibiling danyo sa sunog nga miugdaw sa 655 ka mga panimay. Ang covered court sa Punta Prinsesa Elementary School ang nagsilbing evacuation site sa mga biktima. Matod ni Kapitan June Andales, posibleng ibalhin ang uban ngadto sa gym sa Sitio Manggahan kay di mapaigo ang 850 ka mga pamilya sa tunghaan, ilabi na kay dili ipagamit sa principal ang mga classrooms. Gani ang uban, sa gawas nga bahin lang una sa classrooms mipahiluna. We have already coordinated with the school, but according to the principal, dili ko nun magamit kining mga classroom kay na ko nun mga sud nga butang sa mga maestra. Dili na ko nun magamit. Pero ang school sa high school na some of the rooms na gamit ato. Pero dili na mapaigo sa kaning total ang sunugan karon sa Punta Prinsesa. Hinuon, nahataga na og pagkaon og tubig mainom ang mga biktima sa sunog. Nideklarar na usab og state of calamity ang barangay aron makapagawas og pondo ug may mahatag nga hinabang ngadto sa mga apektado aron sila makatukod og balik sa ilang panimay. Hingusgan usab sa barangay ang pagpatuman og reblocking aron masigurong makasulod ang mga emergency vehicles sama sa fire trucks. Ada kog chance kay mutabang ang city, mutabang ang barangay. Pero mao lagi ang akong suggestion ato ginang ikuan kanang ipahimutan gina to give way sa ato mga fire trucks. We don't want the same incident to happen again. Sa Pikas Bahin, arson ang gisubay karon nga anggulo sa Cebu City Fire Office nga hinungdan sa sunog. Usa sa mga residente sa dapit, mibutyag nga nagkalalis ang Banayng Daniel ug nadunggan na lang nilang may mibahad nga dauban ang panimay. Ang dalaga, niingon man ang dalaga. Di ka man naog diri kay bugnoon ta ka. Kuan na tayo ka dauban tayo ka di taas. Di lang nang lakaw namin ang istorya ha. Ag ana na mo di na nisiga na.
Sa pagkakaroon, gikustudiya na sa Labangon Police ang usa sa mga sakop sa naasong pamilya. Apan hugtanon kining mihimakak nga siya ang mituyo og sunog sa ilang panimay. Mukabat sa 16.5 milyones pesos ang danyo sa sunog. Ang mga silingan sayod man sila sa panaglalis namo, hitabo sa among away. Nga ako ang giingnan nga ug dili ko mahawa sa amo ilang daoban. Nan karon nganong ako man ang nagdaob na noon. Doon natay daghan nga mga tao nga gi-consider as suspects or mga ato ang persons of interest kay dili lang si Marimar ang tao sa suod, na siya kuyog pa uban. So ato anang explore na no, ato nang ipalawman pa atong investigasyon. Pipila ka adlaw gikan karon, surely we will file a criminal case. Uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak. Dakbayan sa Sugbo, migahin og 35 milyones ka pesos alang sa pagbangon sa mga nabiktima sa sunog sa barangay Punta Princesa. Samtang gideklarar sa Cebu City Disaster Council nga Ground Zero ang mga sityo sa nasong barangay aron dali nga mahawan hangtod mapatuman ang reblocking. Ano ang report? Mato ni Atty. Gerardo Carillo, ang chairman sa Cebu City Disaster Council, nga dili 5 kundi 7 di ay ka mga sityo ang napiktuhan sa sunog sa Punta Princesa. Nasabutan nila uban ang barangay o sa mga departamento sa Cebu City LGU nga ipaubo sa Ground Zero ang mga sityong apektado. Nagpasabot kini nga way bisan kinsang tugutan nga makatukod og balik bisan mga tulda sa dapit aron masiguro ang kaluwasan sa mga tao. Temporaryo lang kini hangtod mahuman ang clearing operation o mapatuman usab ang reblocking sa naasoing dapit nga nasunugan. Gipaniguro ni Carillo nga makabalik ra ang mga nasunugan sa pagtukod sa ilang mga Pinoyanan kung wa na'y peligro. Mibahado sa mga opisyal sa mga nanag-iya sa luna nga dili himuong katarungan ang sunog aron bawion ang ilang yuta. Nga dili magkural-kural because doon na makalapas unya sila no sa balaod sa disaster no nga kanang magka-obstruct sila sa atong operation. Samtang migahin ang LGU og 35 milyones ka pesos alang sa mga nasunugan, diin manghatag sila og 20,000 pesos sa mga nanag-iya og balay. Samtang tag 10,000 pesos sab ang renters ug sharers. Mideklara na og state of calamity ang barangay Punta Princesa nga giuyonan usab sa City Disaster Council o giduso ngadto sa konseho alang sa pagdeklara sa state of calamity. Ang barangay kagabi ni deklarar no, they had an emergency meeting declaring no state of calamity sa barangay Punta Princesa. Hilabi na sa 7 ka sitio nga diin na hilambigit ang mga sunog. Muhatag usab og relocation site ang dakbayan sa mga nasunugan nga mao'y gihan-ay karon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kagahapong adlaw gisaulog nato ang ika-124 ka tuig nga adlaw sa kaugalingon. Atong sayran ang nagkadaiyang mga kalihukan sa mga local government units kabahin niini. Aniya ang report. Sa labing unang higayon, subli nang gitugutan nga makatambong dili lang ang mga opisyal sa dakbayan sa Lapu-Lapu, apan lakip na ang mga department heads o ang mga kawani sa City Hall sa kasaulugan sa Independence Day. Kinihuman sa 2 ka tuig nga gilimitahan ang gidaghanon sa mga tao nga makasulod sa Liberty Shrine sa Mactan, nunot sa pandemya. Gisugdan ang kasaulugan sa usa ka flag raising ceremony nga gipanguluhan ni Vice Mayor Celsi Sitoy kay naimbitahan man sa kauluhan si Mayor Junard Ahongtian ug si First Lady Congresswoman-elect Cindy King Chan aron didto magsaulog sa Independence Day sa Rizal Park. Gisunod dayon ang wreath laying sa monumento ni Dato Lapu-Lapu. Subay niini, gidasig sa Vice Mayor ang mga upunganon nga padayong maghiusa aron makabot ang kagawasan, lakip na ang kagawasan sa pandemya. Samtang sa dakbayan sa Mandaue, gihimo ang kasaulugan sa 124th Independence Day sa Plaza Residencia, diin may bit-bit nga mga flaglets ang mga nanambong. Ug isip simbolo sa kagawasan, nagpalupad og mga kalapate ang mga opisyal sa lungsod. Sa dakbayan sa Sugbo, usa ka civic military parade ang gipahigayon gikan sa Plaza Rizal sa City Hall paingon sa Cebu City Sports Complex. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Bisdak.
Good news alang sa mga frontliner sa Dakbayan sa Mandaue. Ganihang buntag ipasar sa konseho sa Dakbayan nga magtugot kang Mayor Jonas Cortez nga makapirma sa Memorandum of Agreement nga naglatid aron sa paghatag sa OCA kon one COVID-19 allowance. Si Nico Sereno sa report. Sa regular session kaganihang buntag, gisagop sa konseho sa Dakbayan sa Mandaue ang legal opinion sa City Legal Office nga nagrekomendar nga pirmahan ni Mayor Jonas Cortez ang Memorandum of Agreement uban sa DOH-7 Regional Director sa Joint Circular tali sa Department of Budget and Management ug sa Department of Health na latid ang pagbahin-bahin sa 7.9 billion pesos alang sa mga public ug private healthcare worker ug non-healthcare workers nga nanarbaho sa mga healthcare facilities. Nakadawat og 3,000 pesos alang sa mga low risk, 6,000 pesos sa medium risk ug 9,000 pesos sa high risk. Gipasabot ni Konsehal Joel Seno, chairman sa Committee on Laws and Ordinances, nga ang MOA magtugot lang sa mayor nga makapirma niini. Naagad sa front lines, no? I've been infected and sa COVID and I know the risk sa nila because of course that they also have families. Wa pa hinuon masayod ang Dakbayan sa gidakon sa kantidad nga mahatag sa Department of Health alang sa makawani nga nagtrabaho sa healthcare facilities. Apan gipasabot ni Seno nga ang MOA mo'y magtugot sa DOH sa pag-download o paghatag na sa gahin sa kagamhanan sa Dakbayan sa Mandaue. Ubos sa MOA tali sa Dakbayan ug sa DOH gikinahanglang moduso ang Dakbayan ug talaan sa makadawat sa OCA o one COVID-19 allowance ug sa pag-liquidate niini. Yes, basta ma-consider mo qualify lang sila sa atong guidelines. No naman tay guidelines so kinsa ra to makadawat ani. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Kay maabot sa kapin 500 ang mga e-bike nga namasahero sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Barangay opisyal nagsugod na sa pag-regulate kanila. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Sa dayong sud mo pa lang sa eskina sa San Roque, mutagbo dayon kanimo kini mga e-bike nga naglinya Daplin Sedan. Ang uban mulabang pa sa Cebu South Coastal Road. Mato di Kapitan Antonio Cabrera Jr. nga niadtong Pebrero ning tuiga, gisugdan na nila sa pag-regulate ang mga namasahirong e-bike sa ilang lugar. Pinagi kini sa pagparehistro kanila diha sa barangay. Kung library katasika diri sa Barangay San Roque, dapat na kay wear yung ID para makita na sa mga pasahero kung kinsa na siya. Kung magbinuang ko na siya, makaila din sa naong. Gidili na ang mga minor de edad nga mamasahero o gidili nga maghukas-hukas samtang na masahero. Gididan usab nila mga e-bike nga mulabang sa CSCR Atoll sa peak hour kun gikan sa alas 6 hangtod sa alas 9 sa buntag ug alas 4 sa hapon hangtod sa alas 8 sa gabi aron malikay sa disgrasya. Namay uban sa hangyo lagi kana mga disabled, makalabang na sila, naibata gikugos. Disod sa sikto nang sakit. Nya kana mga senior citizen hindi na depende sa senior citizen na may abuan sa abtik pa. Samtang pabor niini ang mga e-bike driver lakip na sa pagbutang gyud sa ilang ID diha sa ilang mga unit. Ug pagsunod sa gipatuman sa barangay nga 10 pesos nga minimum ug 20 pesos nga maximum nga plitihan. Sini Kanor dayupay nga 4 ka tuig na ang kini nga ang panginabuhian ni Tug-an. Nga dakong tabang siyang pamilya ang labing gamay nga 300 pesos nga kita niya matag adlaw. Maabot ng lokat ng ubaron kay naa may kuan sa barangay nga palukatong sila kuan kanang ID ba. Aron mahibawan og taga-diin sila sa Roque Batangki. Amo adre wa gyud pala bata mag-agar mi sa pasahero got nga pila ihatag eskina namo og diha GS naman. Kay naara Daplin Sedan nakaparada ang mga e-bike, tricycle ug ubang tricycle, ang mga tanod mo ay kanunay nagsilbing traffic enforcers sa ilang barangay. Ang gisugdan sa Barangay San Roque nga pag-regulate sa e-bike ihimplo na sa ubang barangay sa paghimo og ordinansa aron pag-regulate kanila. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, patay ang angkas sa motorsiklo human madisgrasya sa National Highway sa Barangay San Jose, La Libertad.
dead on arrival sa La Libertad Infirmary. Gumikan sa head injury si Lito Carbona. Hingtod ang pangidaron, Minyo nga taga Gihulngan City. Base sa taho sa kapulisan, ang biktima miangka sa motorsiklo nga gimaneho ni Dante Torres, 20 anyos, nga taga Tinayunan Beach, uban sa laing angkas nga si Ruben Silvano, 16 anyos, sa poblasyon Gihulngan. Sa investigasyon sa La Libertad PNP, samtang gisubay sa motorsiklo ang National Highway gikan sa Gihulngan paingon sa Dumaguete City, pagdangat sa La Libertad, nakaligis og bato ang motorsiklo. Maong nawadan og kontrol ang rider ug nabalintong ang motorsiklo. Sa kakusog sa impact, nangalabay ang tulo sa gisakyang motor niini ug mitugpa sa simentadong karsada, hinungdan sa ilang pagkaangol. Apan si Carbona nagrabihan, human madakdak ang ulo niini sa karsada. Gidali sila pagda sa La Libertad Infirmary, apan patay na si Carbona. Ang driver ug ang minor de edad nga angkas gibalhin sa ospital sa Dumaguete alang sa dugang pag-atiman. Dulan sa 2 milyones pesos nga balor sa gidudahang iligal nga drogas ang nasakmit sa Drug Enforcement Unit sa Talisay City Police. Atol sa 5 ka managlahi nga operasyon niadtong weekend, ang 1.3 million pesos nga balor sa drogas ang nakuha gikan lang sa usa ka dinakpan nga si Jerome Casol, 36 anyos nga taga Inayawan. Dakbayan sa Subo, nasikop siya niadtong Sabado sa kadlawon sa Barangay San Roque, syudad sa Talisay. Nahibawan kini sa operatiba human giingon nga kang Casol magpuhaan ang ubang mga dinakpan sa Drug Enforcement Unit sa Talisay City. Usa kanila si Ariel Misias nga nasakmitan og 68,000 pesos sa gidudahang iligal nga drogas sa operasyon gahapon. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Limited face-to-face classes sa high school sa Barangay Punta Prinsesa, Dakbayan, Sugbo. Dili una madayon, human temporaryong gigamit ang ilang tunghaan isip evacuation center sa mga nasunugan sa ilang barangay. Hinuon ang klase sa elementarya nagpadayon. Ano ang report? Naabtan namo kining mga kinder pupils sa Punta Prinsesa Elementary School nga hapit na mamuhi alang sa paniudto. Apil sila sa nag-face-to-face classes nga nagpadayon gihapon sa ilang pagtungha. Kinibisan pa man, ang pipila sa mga classroom nga tunghaan gigamit isip temporary shelter sa mga nasunugan. Ana nahimutang ang kasagaran sa ilang classroom sa atubangang bahin samtang ang katuan sa luyo ang gipapahulayan sa mga nabiktima sa sunog. Apil na ang Tibok High School sa Punta Prinsesa. Ang high school gid noon sir nga magsugod ta turon sila nga adlaw sa grade 7 hangtod sa senior high school, junior ug senior high school. Wala sila kapadayon kay tuwa man tanan didto sa ilang building o rooms nagistar ang mga kaigsunan natong nabiktima sa sunog. Samtang ipadayag ni Attorney Jerry Carillo, ang Pangulo sa Cebu City Disaster Council, nga nagkasabot na sila sa mga opisyal sa DepEd nga hatagan o kahigayunan nga magamit ang mga classrooms nining panahon sa pagpanginahanglan. Kinihangtod nga makabalhin sa relocation site ang mga fire victims. Ang syudad ni Saad nga kami mobayad sa bills, no? Sa eskwelahan, no, electric bills. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Disdak. Taliwa sa kabag-uhan sa face mask policy sa probinsya sa Sugbo, magpabilin gihapon ang nahaunang palisiya sa Mandaue City sa pagsulob gayud og mask isip proteksyon. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa pagsuroy namo sa Mandaue City Public Market, kadaghanan sa mga tao nagsulob gyud og face mask isip proteksyon sa virus dala sa COVID-19. Duna hinoy pipila nga babantayan nga dili kayo husto ang pagsulob sa mask. Sa issue kabahin sa pagsulob sa mask, subay sa direktiba sa probinsya sa Sugbo nga dili na kini mandatory sa mga well-ventilated ug open areas, lahi-lahi hinuon niini ang reaksyon sa mga Mandawihanon. Ang uban, buot gyud gihapon nga maniguro. Para sa atong
kuan ba protection pwede ra mo magsuot gyud punta Suot o gihapon. di gid ta mo kumpiyansa. Pag-apo to magmask kay na istorya sa tao nga murag di to pareha na bay mga kanang mga baba di ba? Oo. Mas pag-apo na ay mas siguro Magmask gihapon. depensa ba. Apan lahisab ang reaksyon ning usa ka manindahay. Musuot man gyud siya kuno og mask apan may higayon nga maglisod og ginhawa. Maglisod ko ginhawa. Kung Magmas. Daghan man sa mamalung dire, so magmasa lang. apan gipasabot sa city government nga magpabilin ang face mask policy sa Mandaue, buot pasabot magsulob gihapon niini kun mugawas sa balay o anaa sa pampubliko nga lugar. Giklaro ni Attorney John Edu Ibanez, Executive Secretary sa syudad, nga ang palisiya base sa usa ka ordinansa nga gipasar sa sangguniang panglungsod. Bugtong ang City Council ra ang makaamendar sa ordinansa kung buot Manila nga mapatuman ang nalatid sa EO sa gobernador. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga dili bakunado nga mga magtutudlo sa mga pampublikong tunghaan sa lalawigan sa Sugbo, mihulagway nga diskriminasyon ang dili pagtugot kanila nga makapahigayon og face-to-face classes nga unta mi-comply man sila sa antigen test matag duha ka semana. Nabalaka usab sila nga paagi kini aron sila mawad anong trabaho. Ani ang report. Kami ang mga maestra nga walay bakuna sa Danbantayan Central Elementary School, Danbantayan, Cebu, Philippines gihapon. Nag-Facebook Live niadtong Miyerkules, Hunyo 8, ang usa sa mga magtutudlo sa Danbantayan Central Elementary School nga si Mesirel Martinez aron mapakita ang kahimtang nilang mga magtutudlo sa maong tunghaan nga dili bakunado. Napo sila ka mga magtutudlo nga dili bakunado apan matag duha ka semana silang magpaubos sa antigen test aron may mapresentar sila matag higayon nga mo report sila sa tunghaan. Gani ang ilang antigen test result niadtong higayuna epektibo pa hangtod sa Hunyo 10. Apan may bag-ong memorandum nga gipagawas ang DepEd nga nagpahibaw nga kinahanglang full proof of vaccination ang ipakita sa mga magtutudlo sa ilang pagsulod sa eskwelahan ug dili na dawaton ang antigen test result. Naami objection, affidavit of objection, because it is stated in the RA 11525 that vaccination is still experimental, so dili good mi magpa-vaccine. Instead ani ning comply mi sa antigen test by the month of March, pero wala na siya dawatang antigen test. Instead na vaccination card nang ipangita. Kay gikinahanglan silang mo-report sa eskwelahan niadtong higayuna nang huwam na lang sila og lamesa sa gawas nga bahin sa eskwelahan ug mipahimutang. Apan gikatahong gibawi sa tunghaan ang ilang mga lamesa ug ipa-work from home na lang sila. Matod ni Teacher Mesiril, nabalaka silang paagi kini aron pagtangtang nilang mga dili bakunadong maestra sa ilang trabaho. Si Teacher Mesiril, 15 ka tuig nang nagtudlo sa pampublikong tunghaan. Ang amon ta ma'am na dili unta mi ma-discriminated pud sa school kay grabe kay among na feel nga discrimination. Yeah, ang kuan I don't know if tinuod ba siya nga story nga planuhan ko na may kuhaan og advisory when as soon as possible amo ni siya i-consult kay basin by next school year wala lami sa school matangtang ba mi or unsay. Samtang kaganihang buntag, gipatawag sa DepEd Cebu Province ang tanang dili bakunado nga mga magtutudlo aron sa paghatag og katinawan sa bag-ong memorandum. Managlahi ang schedule nga gihatag sa matag lungsod kay gamay ang venue. Sa isla sa Bantayan, may 43 ka mga unvaxxed teachers nga mitambong ug may usa ka born-again Christian pastor nga buot untang mulingkod ug maminaw sa tigom apan wa siya tuguti nga makasud. Kay kaning issue of the vaccine in the face-to-face classes, naani siya religious aspect na spiritual dimension. So in that regard, as a pastor, naman ko'y duha ka miyembro nga mga maestra. So, naalang ko'y concern sa akong mga members. Gipasabot ni Dr. Marilyn Andales, DepEd Cebu Province Schools Division Superintendent, nga gipaminaw nila ang tanang concern sa mga unvaccinated teachers ug iduso nila kini ngadto sa regional office kinsa mo'y muhatag og desisyon kalabot niini. Kay sa among end, amo ra gyud gi-follow ug unsay naa dito sa IATF guidelines. So, kana nga issue ma-resolve na after atong
amo ang ma-receive ang reply sa regional office. Gipasalig ni Andales nga bisan pa man kun work from home setup ang ipatuman sa dili bakunado nga mga magtutudlo, dili kini makaapekto sa rating sa ilang performance. So naamo na nang giistoryahan as to unsaon nga naay classroom observation labi na towards the end na manggota of the school year. Kay ang uban ana na naman sila kausa nga nahimo, so usa na lay ilahang kulang. I'll be meeting actually our school heads para maistoryahan na unsa may atong mahimo sa atong unvaccinated teachers. Uban ni Philip Patricio, Ugrod Prado, Luan Rondina, Balitang Misda. Security guard sa usa ka kananan sa Talisay City mao gitudlo nga responsable sa duha ka pagpanulis sa duha usab ka managlahi nga lugar sa Dakbayan. Suspitsado na ilhan human nakuhaan og video sa CCTV sa Barangay Bulacau. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, daling miimbestigar ang Talisay City Police aron sa pag-ila sa tulisan human duha ka mga biktima ang midangop silang buhatan niadtong Sabado sa buntag lang. Unang nidangop sa Talisay City Police Station kining batan-on nga si Cindy, human siya matud pa giatngan og gitulis alas 11 sa buntag niadtong Sabado. Nahitabo kini sa sudunon nga dapit sa Barangay Bulacau sa Talisay City. Nisunod sa pagtaho si Jeneline Riponte, taga Dakbayan, Senaga, kinsa gitulis diha sa may Barangay Tabunok. Parihong gilagway sa mga biktima nga nagsulob og orange nga t-shirt ug sakay sa itom nga motorsiklo ang suspitsado. Layo pa kay ko, stop na siya daan. Marag ako nang gikuan na niya. Giatngan ako niya. Pagduulan nimo? Pagduulan ako, giatubang siya nako. Niya na siya nga cellphone. Wala ko mo to niya na siya nga ningusog na siya, marag kabirahon na, marag wako kas expect nga nabaybal or ba. Motog ako na lang sa gihatag. Naglingkod ako sa magtikab kay paabot lagi kay gamay pa kay ang pasahero ba. Nalay ni kupot sa kumbukton, ningon ra siya cellphone kwarta niya. Kay karon nawakli na ko siya. Pagkahuman na kung ako siya nawakli, lagi ko yung pusil, gitiun ra na nako. Base sa kuha sa mga CCTV sa Barangay Bulacau, nasubay sa kapulisan kining nagmotorsiklong lalaki nga susama sa gilagway sa mga biktima. Una kining mingaw nga lugar diin gitulis ang biktimang si Cindy. Gisubay pa ang kuha sa CCTV sa ubang exit point sa lugar. Ang mulupyo nga nakakita sa pag-review sa CCTV ni ila sa suspitsado nga si Edgar Ong. Dakong tabang ang CCTV ma'am nga ato yung nakita gyud nato og na identify gyud. Minga gyud siya man sad na ang ato ang coordination nga atong gihimo sa barangay officials and nasad tay scheduled roving sa mga tanod o sa mga pulis sa mga identified areas. Sa pagsusi sa kapulisan, nasuta nga nagtrabaho isip security guards o sa kakananan si Ong. O dito gyud sa gitrabuhan na sakpan ng suspect. Kinsa nitugan ra usab. Kung asa ang orange nga t-shirt nga gigamit, ang motorsiklo ug armas nga gipanggamit sa pagpanulis. Nasuta nga hinuwaman ra niya sa iyang kauban ang motorsiklo. Sa dugang investigasyon na sayran nga ex-convict kini sa kasong murder. Pag ato sa iha, niyang kun siya, unya iyang na turn over ang duha ka cellphone nga iyang gitulis, ang iyang armas nga gigamit. Gisubay pa sa kapulisan kung aduna bay lisensya ang nasakmit nga armas o issue ba sa gitrabuhan kini. Gipasaka na karong adlaw ang kasong robbery batok kang Ong. Langgiso sinausab karon sa mga otoridad kung si Ong ba ang responsable sa pipila ka mga pagpanulis sa Dakbayan sa niaging mga bulan. Pipila na usab ka mga biktima sa pagpanulis ang nidangop sa police station aron pag-ila sa suspitsado. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok. Niyay lalaki nga hubog, nagmaoy ug nagpasalba sa iyang armas ang gisikop sa kapulisan sa Dakbayan sa Karkar. Gisikop si Glenn Cajoles, 35 anyos, nga giingong nakig-inom sa iyang igsuon niadtong Sabado. Apan gipasanginlan siyang nagpasalba sa iyang 22 caliber Magnum revolver dihang nahubog na. Matod ni Police Lieutenant Colonel Ardulito Cabagnot, hepe sa Karkar City Police Station, nga kanunay nang gireklamo sa silingan ang pagmaoy sa biktima kung mahubog. Gipaubos kini sa paraffin test ug nasuta nga way lisensya ang armas niini. Gipasaka karong adlaw ang nagkadeang kaso batok sa suspitsado.
Dili pa madali-dali ang pagbalhin sa Mandawi City Jail nga nahimutang sa Barangay Basak. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Nagkatigom na ang mga opisyal sa Bureau of Jail Management and Penology kang Lone District Congresswoman Emery Lollipop Uwano Dizon kabahin sa kahimtang sa bag-ong Mandawi City Jail. Gihulagway ni Jail Inspector Maria Rosel Paracale, warden sa Mandawi City Female Dorm, nga nasayod na si Congresswoman Uwano Dizon sa gikinahanglan kaayo ang dakong kantidad aron magamit sa pagpatukod sa dugang facilities sa Mandawi City Jail. Gawa sa admin building, gikinahanglan sab ang retaining wall ug ubang infra projects aron mapalig-on ang palibot. Building for the jail itself, but wala may building for the admin, kitchen, and kay mauna siya pinaka necessary sa amoa to transfer. Gibana-banang muabot sa 10,000 square meters ang gilapdon sa Luna, 2,500 square meters niini gitagana alang sa female dormitory. Sa pasiunang bana-bana sa taga Department of Public Works and Highways, labing menos mukantidad sa 50 milyones pesos ang gikinahanglan nga kantidad aron mapabarog ang dugang facility ug pagpatuman sa mga infrastructure projects sa bag-ong pasilidad. Based sa estimate sa DPWH, 25 million for the female dormitory and 35 million for the male. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Naalarma na karon ang kadagwan sa Gihulngan City, Negros Oriental gumikan sa dakong buhawi o water spout nga nagkaduol sa baybayon. Gani, mas dako ang buhawi nga nasaksihan sa mga lumulupyo sa Barangay Malusay. Daling gi-alerto ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa kabalaka nga mulahos sa kamad-an ang buhawi o magmugna o mga kadaot. Nabalaka usab ang CDRRM tungod kay halos kada adlaw at dunay masigpatang buhawi sa lawod sa Gihulngan City. Sa video nga kuha ni Brian Carlo Ibanez, makita ang dagkong buhawi nga haduol na kaayo sa baybayon. Milungtad ang buhawi sud sa halos tunga sa oras. Dala sa localized thunderstorm, wahinoon kini kadaot nga namugna apan human sa pagpakita sa buhawi. Misunod ang kusog nga bunok sa uwan nga resulta sa pagbaha sa Barangay Poblasyon, Gihulngan City, ilabi na sa lupang bahin sa syudad. Ang poblasyon silingang barangay sa Barangay Malusay diin nakita ang buhawi pasado alas 5 sa hapon. Dunay ko na dapat talayo yun pero maganda mo lang yun ba mga pagandahan man na sa super mo kabante doon ay naiguan na directly. San Sebastian Lady Stags wagi pa porma ang Emilio Aguinaldo College Lady Generals sa first game sa NCAA Season 97 Women's Volleyball. Samtang ng LPU Lady Pirates naharos ang pagdaog sa second game. Ano ang report? Gipildi sa San Sebastian Lady Stags ang Emilio Aguinaldo College Lady Generals sa first game niadtong Domingo sa NCAA Season 97 Women's Volleyball Tournament. Sugod pa lang, gipakita na sa San Sebastian College Recoletos ang ilang bintaha ug wa na hatagi og higayon ang Emilio Aguinaldo College sa score nga 25-11, 15-13 ug 25-16. Ang hiniusang puwersa sa Lady Stags nga sila si Kath Santos, Christine Junicio ug Tina Marasigan maoy nakapaluka pa sa Lady Generals sa unang set pa lang. Dunay 1-0 standing ang Lady Stags ug 0-1 ang Lady Generals.
Sa second game, gipahapla sa Lyceum of the Philippines University ang University of Perpetual Help System Delta sa score nga 25-23, 25-19 ug 25-16 aron masilyuhan ang ilang unang pagdaog. Sa unang set, baos-baos ang punto sa Lady Pirates ug sa Lady Altas. Apan nalutsan kini ni Jonah Dolarito nga nagpatumba sa unang set. Giswayan sa Lady Altas nga makabawi sa second set. Apan ang miscommunication sa Lyceum, mipabor pa sa ilang grupo. Hangtod sa third set, wa nakabawi ang Lady Altas. Samtang niadtong Sabado sa opening game sa NCAA Season 97 Women's Volleyball Tournament, gipakita sa defending champion nga Arellano University ngadto sa Mapua University nga wa kini matayan sa duang volleyball. Gipahimuslan sa Lady Chiefs ang sunod-sunod nga sayop sa Lady Cardinals, maong miabansi kini og double digit sa pagpangulo ni Nicole Sasuman nga nakatala og 13 points. Giswayan nga makabawi sa Lady Cardinals sa second set pero pabor sa Lady Chiefs ang momentum. Sa pagpanguusab ni Gail Pascual sa CSB Blazers, nalabuan ni ini ang puntos sa San Beda Lady Red Spikers. Apan alang sa high flyer nga si Pascual, dako kunong abag ang teamwork sa pagdaog sa ilang grupo. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mayor o Vice Mayor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, managlahi ang panahon sa executive order nga gipagawas ni Governor Gwen Garcia nga naghimong optional sa paggamit sa face mask sa mga open areas nga way daghang mga tao. Aniya ang report. Alang kang Lapu-Lapu City Vice Mayor Celsi Sitoy, sayo pa kaayo aron manangtang og face mask. Si Sitoy kinsa usa ka doktor miingon nga dili lang ang COVID ang angayang panagan-an karong panahona, apan lakip na ang mga sub-variant sa COVID-19 ug ang ubang mga sakit. Matod ni Sitoy, bisan kun open area, mas maayo gihapon nga pabili natong isulob ang face mask aron parehong maprotehian ang nagsulob ug ang gikaatubang niini. Ako doon ako'y reservasyon ana. Kay wapa man ta mahuman sa atong COVID. Napaman ang COVID nato. Apan bukas si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahon-Chan sa ideya nga himuong optional ang pagsulob og face mask sa mga open areas. Kita sa gitna man nga na mag-kuhan gid nga wala bang medyo kuhan ka na bang ang comfortable ang tao na sa gawas pa na labi na o kining init kayo, no? Mag-difficult breathing na nung ka ba? Hinuon matod sa mayor, makigtigom pa siya sa health team sa Lapu-Lapu City kung angayan bang sagupon usab sa dakbayan. Ang executive order sa gobernador sa dili pa siya mopagawas og pamahayag kabahin niini. Sa pagkakaroon may wala itong istadihan, no? With our team, and probably we will give an official statement regarding EO. Ubos sa executive order sa gobernador, mandatory gihapon ang pagsulbog face mask sa mga enclosed areas, sa mga open areas nga may dakong pundok sa mga tao ug niadtong may gihambin nga balatian. Uban ni Marlon Melgazo ug Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. First Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Amoroso, mitambong sa Broadcast Asia 2022 sa Singapore. Isip representante sa GMA Network sa meeting sa labing impluensyado ng regional broadcasters, media o entertainment professionals sa Asia. Si Chelo Vallena sa dugang detalye. Sa padayon nga pagpaligon og pag-level up sa mga programa ug inisyatiba sa GMA Network, mitambong si GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head, Oliver Victor Amoroso, isip representante sa GMA Broadcast Asia 2022 nga gipahigayon sa Singapore. Dinhi nagtigom ang mga labing impluensyadong regional broadcasters, media o entertainment professionals diin ilang gituki ang mga bagong trend sa industriya sa broadcast media, broadcast technology,
content and production, sports and gaming ug investments. Kauban ni Amoroso isip contingent sa GMA sila si GMA Regional TV and Synergy Assistant Vice President for Local Content Production, Marivic Araneta, Assistant Vice President for Local Sales and Maritan ug Systems and Support Senior Manager Gigi Lularga. Gibisita sab nila ang MediaCorp, ang National Media Network sa Singapore ug usa sa labing dako nga content creator sa Asia ug gisugat sila ni MediaCorp CEO Tham Loki Keng, Chief Content Officer Virginia Lim ug Head sa Content Distribution Jesslyn Wong. Sa usa ka personalized tour sa MediaCorp campus sa Singapore, gipakita sa grupo ang newsroom, news studios, state-of-the-art video ug audio post-production facilities. We are very happy to host our friends from GMA, the regional platform and the regional news team. It is really our honor to be able to bring them here to visit our campus. Nagpasalamat si Amoroso sa mainitong pagdawat sa MediaCorp kanila, ilabi na kang MediaCorp CEO Tham Loki Keng. Matod pa, magsilbing inspirasyon sa GMA Regional TV ang leadership innovations sa MediaCorp sa ilang gibandera nga slogan nga create, connect, and inspire sa tanang platforms. We'd like to thank our friends from MediaCorp for hosting us, for accommodating us in their beautiful MediaCorp campus. We look forward to collaborating with them in the future. We're very happy that we have already synergized with that acquisition of some of the programs which we aired on GTV, and we look forward for more in the coming years. Giduman ni Amoroso ang operasyon, content and production o business development sa GMA Regional TV. Apil na niini ang regional stations o opisina nga makita sa nagkadaiyang bahin sa Pilipinas. Baguhay lang, gipanguluhan ni Amoroso ang paglusad sa ikaod na po nga GMA Regional TV produced program, ang Balitang Southern Tagalog. Gipanguluhan sab niini ang malampusong coverage sa GMA Regional TV sa bago lang nahuman nga 2022 local and national elections. Isip concurrent head sa GMA Synergy, si Amoroso sab ang nangu sa nagkadaiyang initiatives sa network, apil ang multi-platform events and specials sama sa sports production and development sa National Collegiate Athletic Association o NCAA sugod sa paglusad sa original programming nga Game On coverage sa live games, NCAA programming sa nagkalain-laing GMA platforms, apil na ang content initiatives. Si Amoroso ug ang iyang team maoy nag-produce sa award-winning Limitless, a musical trilogy nga nidaog og Silver World Medal sa 2022 New York Festivals TV and Film Awards. Ang pagpresentar sa Broadcast Asia, kabahin sa katuyuan sa GMA Regional TV nga makahatag og mahinungdanong programa isip kabahin sa kampanya niini nga Local News Matters. Usa ka dalagita ang nagsaulog siyang birthday sa evacuation center human apil sa pagkasunog ang ilang balay. Masulubon man apan gipatigbabaw niya ang paglaom nga makabangon aron matabangan ang iyang inahan sanglit bag-o lang usab namatay ang iyang amahan. Ano ang report? Ang kaguol nga milukob sa evacuation center sa Punta Princesa gidanagan og kamayng iwag sa paglaom. Inubanan sa luha sa kalipay ug pagbangutan. Kini ang kasinatian ni Crislin Rabi, 15 anyos nga nagsaulog siyang birthday kauban ang iyang inahan og tulo ka igsuon. Tapot lawas lang ang ilang nadala tungod sa kakusog sa kayo nga milamoy sa ilang kabtangan apil na sa ilang mga silingan. Alang ni Crislin, malas kuno ang pizza 13 diin na tunong ang iyang birthday kay ang gasa kaniya mauman ang sunog. Apan mas dakong blessing siyang pamilya kay luwas silang tanan gikan sa trahedya. Simple lang ang iyang wish. Tama ko man ko biskwela, matabangan ako kung mama. Malas yung birthday pizza Tracy. Baguhay lang di namatay ang iyang amahan busa bugat kaayo sa ilahang kahimtang nga ang iyang inahan ang nagbuhi kaniya ug sa duha niya ka mga manghod. Matod sa inahan nga himuon niya ang tanan tungod alang sa mga anak nga nagsalig kaniya. Sakit ay, sakit niya bago pa ming namatyan, samot sa kalisod. So kay kahit diri, manawag kami sa tapang tris ka ng gobyerno nga makuha kami kasayog ayuda. Kay amo nagasudod amo problema. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Gipaagi sa kanta ang pagpasigarbo sa dakbayan sa Lapu-Lapu ni ining batan-ong singer-composer kinsa proud kaayo sa iyang yutang na tawhan. Duyugan ta ang iyang musika pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kung nangita ka o kalaagan, ang Lapu-Lapu nindot makaduyog gayud ka ni ining kanta nga gimugna sa batan-ong gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kay tataw gayud kung unsa siya ka mapasigarbuhon isip usa ka upunganon. Siya si Ivan Yagong Donggon, 21 anyos ug ang nagkompose o nag-awit sa kantang Ipasigarbo. Sa lyrics sa maong kanta, gibida sa batan-ong singer-composer ang mga barangay sa dakbayan sa Lapu-Lapu, lakip na ang mga maanindot nga talan-awon didto. So kung ibo sa ugmaktan, maribago, enjoy ang jeep sakayan. Gawas ni ini, iya usab gibida ang mga lami ang pagkaon nga tatak o punganon. Matod ni Ivan, gimugna niya ang maong kanta sa tinguha nga Mag-compose ka o kanta dili lang para pa-impress sa mayor no, kundi para sa nga mabarugan ako ang gipuy ang Lapu-Lapu, sir. Muna ako na-inspire ko na. So ako gina siya gi-compose nga 10 to 15 minutes lang kay para fresh sa utok, so mas daghan ang mahunonaan ni mga lyrics bitaw. So mo na kuan sad nindot man pud sad noon bisa kadiyot ra gibuhat. Angay lang ipasigarbo ang atong tagsa-tagsa ka mga dakbayan dinhi sa Sugbo kay gawas sa katahom nga atong madalit sa mga bisita, kitang mga bisdak mahigugmaon ug maampingon gayud. Busa, flex your city mga kapuso. Kauban si Clans Gabutin, ako si Marco Giabella. Balitang bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa gawa sa nason nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ugikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak buong puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo. Maayong hapon mga kapuso.